duha ka mga kanta nga tatak bisdak nga gipauso sa mga inilang Vispop artists sa Kabisayan. Gani #relate kaayo ang matag lyrics sa ila mga kanta. Busa dungan tang paminaon kining mga awit pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Gikan sa mga maoy nga kanta nga daw mi comfort ka nato sa panahon nga kita napakya sa gugma. Ayaw bagbuot, sige na lang taanig, ha, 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 katawa. Ha, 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 hasula. Wala ko'y budget pero baby, Ngadto na sa mga makapasayaw ug puno sa good vibes nga upbeat music. wala ko'y budget pero baby, bahalag ting bitay na, mauban ragi hapon ta. Wala gayoy hasol ug walay atik nga ikaw makaduyo gayod ni ining duha ka mga bagong Vispop songs. Ang mikanta ni ini walay lain kundi ang Vispop artist nga si Kurt Fick ug ang giila nga makamaoy nga Vispop singer nga si Jackie Chang. Sa bagong dalit nga kanta ni Kurt Fick nga Ting Beats, gihulagway ni ini ang kalig-on sa panaghigugma ay bisan pa man sa tingbitay na sa kwarta. Song ni siya about sa kanang bitawng panahon sa technically panahon sa tingbitay kanang in between sa duha ka kinsinas unya pero bahalag way kwarta, bahalag tingbits, basta naalay gugma, basta nagkuyog lang ang duha. Or nga na ang message sa song. Samtang si Vispop diva Jackie Chang gipaagi sa iyang talento sa pagkanta ang pagsuporta sa mga kababayenan sa iyang bagong dalit nga kanta nga Bayhana. Ang sign na murag empowered ang isa ka babay kay like padayon lang siya sa kinabuhi niya bisag unsay ibato sa atoa kay mo remain ta nga kind sa tanan-tanan overall kay I think kanang mo na pinakalisod i-maintain no ako nang batuon na ta dayon butan gihapon ta so murag ingana so kindness will always be a power para nako. Ang nagsuwat sa makadasig ug makalingaw nga mga kanta mao ang batanong kompositor nga si RJ Ensalada ug ang co-writer nga si Fonzie sa kantang Bayhana. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.